Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon ano sab kini ang programa sa PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy and Tormented. Kini ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Kini ang inyong alagad Evangelista Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Kinasing-kasing kami nga mga panghinaot kaninyo nga nakamo sa kadasig o kabaskog sa panglawas diin ining tungura. Magamit nato sa mga pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod ka nato sa kaluwasan nga gitulo ni Master Karamo padiyad sa mga among gitudlo kaninyo. O ining tungura alang sa tanang makaigsunan nga dili nato pagkalimtan atong mga obligasyon mahitod sa contribution para sa PBCM Palace Reconstruction. O among mainitong pagpangamusta sa tanang makaigsunan sa sulod sa PBCM compound sa mga diehard nga naa sa pagsunod ining programaha ug labi na usab sa mga chapter president sa nagakalain mga dapit din nagabaga sila og radio station og ingon man usab sa pagpangamusta kang Brother Jerry Itkila diri dapit sa Taguluan, Misamis Oriental. Kumusta kanimo, brother? O diring tungor karon magapaila pa ang kauban panga ebangelista. Kumusta og may pagpatalinghob kaninyo mga kaigsunan kininyong lagad ebangelista Brother Marcial De Leon makikauban usab kaninyo nining tulumanon ang mga langit nung langdag sa kinabuhi. O karon sa pagpadayon magpaila pa ang kauban pang ministro o ebangelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsoon Brother Mario Warlito Chabit magapagiguban karon nining atong tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga igsunan aniya pang kauban nga ministro magapaila. Kumusta og mayong pagpataling og usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban usab kaninyo pinagining paghatod sa mga kamatuoran. O inguni-ini kita mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining 30 ka mga radio station Visayas ug Mindanao matag-adlaw Sabado o aduna sa matag-adlaw Domingo mga kaigsunan. O atong gipahibalo ang tanan nga mga kaigsunan sa BBC nga di nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gisaulog kini katulo sa usa ka tuig mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29. Busag giawag ang tanan sa pagtambong nining mga higayuna. Og dinis Cagayan de Oro City atong gikumusta ang mga tigpaminawan nga nagapatalingog dinhi sa RP Dixki o Teleradyo Cagayan de Oro City. Matag-adlaw Domingo mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kapon ug adunay pagsubli dinhi sa matag-adlaw Martes ug Huwebes sa bagong oras dinhi launa 30 ngadto sa alas 12:30 ang tagna sa kapon live sa Facebook ug makita usab kini sa YouTube. Kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa mabati dinhi ning maong tibihan sa RP Dixki Dipolog Radyo Ronda. Matag-adlaw Domingo alas 6 ngadto sa City ang tagnas kagabion live yapon sa Facebook ug makita sa YouTube. Kumusta sa mga tigpaminawan nga nagsunod sa atong programa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa matag-adlaw Sabado kita sa inyong pagpatalingog. Duha ka ugna mga kaigsunan dinhi sa Power Radio Villanueva. Unang hugna sa matag-adlaw Sabado alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kapuno ug dunay pagsubli dinhi sa alas 6:30 ngadto sa City Media ang tagna sa kagabion. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan. Ato sa mga kumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Kidapawan City ug sa probinsya sa North Cotabato. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Mount Apo Radio matag-adlaw Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon. Live yapon kini sa Facebook mga kaigsunan. Kumusta sa mga kaigsunan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental ang atong programa. Mabati dinhi ning maong sibihan sa B Radio Waikurat FM matag-adlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion mga kaigsunan. Ug usab ang atong mga kaigsunan dinhi sa Tandag City sa probinsya sa Surigao del Sur. Ang atong programa mabati dinhi sa Like FM dinhi sa Tago, Surigao del Sur mga kaigsunan nga gidumalahan sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Demetrio Campado. Og atong gikumusta ang mga kaigsunan nga niya sa United States of America nila ni Sister TC Kulihat og ni Sister Lily Patterson. Ug usab atong gikumusta ang mga makito ng Hermias family labi na ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ug usab ang atong gikumusta dinhi sa Villanueva, Brother Primo Insabang, PBC member. Ang legal counsel sa PBC, kumusta kanimo? Attorney Ramil G. Carion.
Nya tungkol gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. O kung sa ba i-display ang mga basahon, mga official bagong basahon sa PBCM. Okay ni, atong isunod ang lain po nga mga official nga mga basahon sa PBCM. O available lagi ni sa ato ang central office din sa PBCM compound sa Barangay San Antonio. O atong ipahibalo reb, ang kining kanhi ministro o ibang lista nga mao si Aquilino Valencia, makita ninyo sa screen kung nagasudong kamos live mo nang iyang dagway. Ayaw na ninyo nito uhi kay gitagak na kini or gi-expel na sa PBCM. O kung aduna may iyang gihimo nga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang o walay kalabtanan ang pagdumala sa kasaligan o sinaligan o kasaligan nga mao ang Chief Minister o Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio mga kaigsunan. O sa tanan nga nagapatalingog dintak na karon sa inyong pagsunod, kalaki pa kamo sa among mga gipanimbaya ato sab nga acknowledge ang presensya sa chapter president sa Puting Bato Merida Liti nga kanunay naghatag pod sa iyang suporta para sa atong wali expenses sa wali, chapter president Brother Noel Feliciano. Hinihigayon na mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie para sa pag-isgot sa tema. Ang ato karong pag-isgutan, Brad Mario, Brad Ronnie, nining atong pagtuon karon, Brad Marshall, ang may tungod sa atong uluhan nga pagadadon kung tinuod si Master nga katumanan sa Espiritu Santo nganong doon na may mibiya sa PBCM ug ang uban nagtukod og pundok. Nganong ato kining gitun-an o sa pagpahayag nga kung tinuod ba lugar si Master may katumanan sa Espiritu Santo na nganong doon na may mibiya lugar sa PBCM o niya doon na po'y nagtukod og pundok. Pero sa dili pa nato na ipadayon ato sang pangamustahan Bradron nga magtagad lang kining mga nagapangutana kanato kay dili sila mahigawad og importante ni sa pagtuon nato sa pangkinatibuk ani. Apil na pud ni diha sa inyong pagsabot unya kung maka-decide mo nga mahimong usa lugar nga masakop ko nakasabot mo. Usa tagad-tagad lang sa inyo ang dapit kay sa dihang amo ng tubagon dili pud mo mahigawad kay buhian na mo na kanang matagbaw gyud pud mo. Okay, Reb, atong gipangumusta og atong basahon ang mga pangalan sa mga nangutana. Una, Jerby Suaso, Dennis Madrid, Surigao del Sur. Ikaduha, Guhilde Efraim. Ang ikatulo, Efren Anino Guhilde. Ang ikaapat, Boy Ortiga. Ang ikalima, Rigor is Alid Anip, din sa Sumilaw, Bukidnon. O ang ikaunom, kini si Iliboy Dikdikan, din sa Minglanilla, Cebu. O, ini karong tungura, mo ni nga sa atong gisgutan, kung tinuod si Master nga katumanan sa Espiritu Santo, nganong doon na may mibiya sa PBCM o ang uban nagtukod o pundok. Tungod kay importante usab kini Bradron kay usa sa mga igsuon nato na tingala mong gidala nato ni si Orencio Ayag, no? O atong pagabasahon Bradron ang iyahang komento lugar naghatag siya og comment diri sa pagpamati niya dinhi sa atong programa Bradron. Okay, Reb, atong basahon kay nagsunod ni si Brother Orencio Ayag kauban nato nga membro sa BBC. Mao ning iyang comment, Reb, atong i-display mo ni Orencio Ayag. Niya ni sa dapit sa Manila, dinhi sa Manila Bradron. Ug wa ko masaya murag naapod ni siya sa dapit sa Tacloban Rib, no? Yan ang gitagalog kay kining Tacloban sagol ang mga pinulungan. Mao ni iyang gi-comment Rib atong basahon. Orencio Ayag, ako po'y labis na nalulungkot sa aking narinig na ang mga dating kasapi ni Divine Master ay humiwalay na at marami rin silang nahikayat na mga miyembro tungo sa kapahamakan. Bakit? Tako kay question mark. Anong dahilan bakit kayo bumukod at nagtayo ng sariling kongregasyon? Samantalang tapos nang naitayo ni Divine Master ang kanyang katauhan, ang PBCM. Bakit nagtayo pa sila? Para saan? Para iligaw ang mga tao?
sa totoo lang na laala ko noong time, nagtanong ako noong 4th year high school year sa 1992. At ipadayon. At ang mga ministro noon ay si Brother Charlie, Danny at Johnny Bagaipo. At ang tanong ko noon na hindi ko rin narinig ang kasagutan dahil sa nag-aaral pa ako noon. Ang tanong ko ay tungkol sa Espiritu Santo. Bakit naging Diyos at bakit may persona? Sapagkat sabi ng pinsan ko noon, ayon sa kanilang doktrina sa Jehovah's Witnesses, ang Espiritu Santo ay active force of God. Buti na lang, hindi ako kasama sa kanilang nailigaw kahit kulang pa ako sa kaalaman sa doktrina sa PBCM. Ito, na nanatili ako sa aking paniniwala kay Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. ang ipasabot. So, muna yung iyang comments, Reverend, no? Na curious siya nga nag-ila siya sa PBCM, nag-ila kang master, pero nga kunong dunay mibiya o nagtukod o pundok. Kunya, iyang gikonklusyonan nga kanang ilang pagtukod o pundok nga mibiya sa PBCM para pagligaw sa mga katauhan ni Master. Atong balikan ang mga punto, Bradron. Ako po'y labis nalulungkot sa aking narinig. Sa ito pa, perte daw niya nga kaguol, Bradron. Tinood. Ang mga dating kasapi ni Divine Master ay humiwalay na. At marami pa silang nahikayat na mga membro tungo sa kapahamakan. Higalang Orencio Ayag, no? Sa pag-ingon nimo nga marami silang nahikayat, o sa nag-iskwit lapata, more than one, sobras usa, daghan gina. Pero nanobra man gani ang ilang paghisgot-hisgot kay lagi tungod sa ilang giingon nga nagbaha kuno ang mga tao. Pag ihaw nilang baka, nangabaho na mga ganito kay wa mahurot lagi kaon tungod sa kadaghang tao. Bantog ra nga wa mahurot kay daghan man ding tao. Ubay-ubay po noon. Pero kini siya, maoy nagpamatuod nga si Master Espiritu Santo yun. Tungod kay wa pa ni sila mubuhat niya na, gisulti na daan ni Master. Pahigayon o palo na lang mo. Ato sa ipadayon pagbasa o sa Bradron, ang usapod nga ni comment nga ialog ang gisundan si Orencio Ayag, Bradron. Okay. Atong i-display ning lain nga nag-comment nga nagpaila og lock kiss. So alias ni siya, no? Lock kiss. Matod pa din ni Tagalog yapon, no? Huwag ka lang makinig. Sa ato pa ayo lang kunog paminaw ra. Magbasa ka ng Biblia para malaman mo kung ano ang lahat na nakasulat sa katotohanan. So muna iyang gi-comment kung ano ang nakasulat na katotohanan. God bless. So iyang giauhag lugar nga dili lang kay sa taman ra sa pagpaminaw, kundili magbasa kuno sa Biblia para kuno mahibaluan kung unsa kuno ang tanan nga nakasulat sa kamatuoran. Ni hard pod si Mamay Luayon mo ni si GC Luayon, anak ni sa chapter president kanhi nga mipanaw na si Celestino Luayon. O garon atong susihon sa Biblia nga atimanon nato ang mga butang una diya sa mga dili kaigsuuna, no? Brad Ron, Brad Mario, Brad Marcial, og ilabi na gyud ang sakop sa panimalay sa pagtuo. Kay ngano man o sama aning balikan tatong gisgutan ni Lokis, no? Porsyon, no? Dahil giingon niya, huwag ka lang makinig, but niyang ipasabot nga nambaga, dili lang siya ipagpamati na to, Brad. Magbasa ka ng Biblia para malaman mo kung ano ang lahat ng nakasulat na katotohanan. Sa ito pa ipapabasa lang niya sa Biblia, kay makuha kuno ang tibok ng kamaturan. Higalang Lokis, kay mamani imong gibutang nga isip address sa imong ngalan. Profile name niya. Profile name. Dili tinuod nga magbasa ka sa kasulatan nga ikaw ra makuha, pahiluna gyapon. Og ang responsibilidad sa mga ministro sa PBCM nga gibilin nga mga sinulat sa sulat ni Apostol Pablo, kinahanglan nga magpakita tag maayong
pamatasan o labaw na sa tanan sa sakop sa panimalay sa pagtuo. Hain ang prueba niini sumala sa Biblia, Brad Mario. Sumala din ni Reverend sa nakasulat sa Biblia, gingon din his pagpahayag mga kaigsunan sa Galacia sa iyang kapitulo 6, versikulo 9 ngadto sa 10, ingon nini ang nakapahayag. Ug kinahanglan dili kita manag kataka sa pagbuhat og maayo kay sa nahaigo nga panahon kita ani kun kita dili magakaluya. Busa sa mabatunan ta ang kaygayunan, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tao, ilabi na kanilang nga mga sakop sa panimalay sa pagtuo. Klaro kayo nga sa gipakita dinhi sa maong punto sa bersikulo, sa unang bersikulo no, sa 9 ingon, kinahanglan dili daw kita magkataka, kanang dili magkataka, dili magkapuol sa pagbuhat og maayo. Kinahanglan nga dili gid kita magakaluya. Unya ang usa sa ipabuhat sa bersikulo 10, sa mabatunan ta ang kahigayunan, buhaton ta ang maayo. Asa ang pagbuhat og maayo? Ngadto sa tanang mga tao, wala lugar gipili ba? Pero kung magbuhat ka og maayo ngadto sa tanang mga tao, ilabi na kanila nga mga sakop sa panimalay sa pagtuo. Busa obligasyon nato, brethren, nga ipaalam ni Orencio Ayag bakit mayroong lumihis dito sa ating samahan. Nibulag lugar din sa atong pagtulunan. Marami pa kunong nahikayat, nagtayo sa kanilang samahan. Karon ang atong susiyon dugang payag sa Biblia nga kinahanglan man di buhaton nato ang maayo adto sa tanang mga tao, labi na sa sakop sa panimalay sa pagtuo. Kanang sakop sa panimalay sa pagtuo mo nang kauban sa pagtuo. Og ang gingon usab nga kumubuhat og maayo, kinahanglan dili ta magpasiro sa pagbuhat og maayo nga dili kay zero ta niana kun unsa may atong nahibaluan nga kamaturan sa PBC, masiro hinunta. Kini ang gipanambag ni Apostol Pablo sa ilang unang panahong pagpangalagad diya sa ekodang hugna nga panahon sa atong Ginoong Kristo. Nga mo'y atong gikuhaan o kapanaminan. Karon hayan ang prueba, Brad Marshall, sumala sa nakasulat sa Biblia nining akong pangutana. Niya Reverend, din atong mabasa sa Timoteo 4, versikulo 11 ngadto sa 12. Sa unang Tesalonika, pagbabasahan ni Brad Marcial. Sa pagtinguha sa pagpuyo nga malinawon sa pagatiman sa inyong kagalingong mga buluhaton o sa pagbudlay, ginamit ang inyong mga kamot sumala sa among gitugon kaninyo aron kamo mangintakos sa pagtahod gikan sa mga tagagawas ug dili magpasiro kang bisan kinsa. Matinaw sa nakasulat sa Biblia sa bersikulo 11, sa pagtinguha sa pagpuyo nga malinawon, sa pag-atiman sa inyong kaugalingong mga bulaton o sa pagbulay ginamit ang inyong mga kamot. Adi pagbulay sa bulaton ba doon? Ginamit daw ang kamot, isip na ang gini trabaho. Sumala sa among gitugon. Sa bersikulo 12 na yan, ingon, nga aron kamo mangintakos sa pagtahod gikan sa mga tagagawas. Dili di ay brethren nga ang dili kauban sa pagtuo, teris-terisan na lang nato, no? Kung dili tahuron tong mga tagagawas, kanang respeto ba? O dili magpasiro kang bisan kinsa. Pero kung nitahod ka sa tagagawas, kinahanglan pod nga labi na sa sakop sa panimalay sa pagtuo. Lahi naman, brethren, kung atong gipasabot, o dunay atong gibirahan nga mga kawatan o tulisan sa pagpamatuod, brethren, kay mao man ni ang pag-atiman sa panimalay sa pagtuo, aron matod pa ni Orencio Ayag nga nalihis sila sa katotohanan. Nakaron, mao nga para dili malis, pero ang iyang gikatinga lang lugar, nganong ingon nini ang naitabo. Busa, tungod kay doon na may bulaton sa atong mga kamot nga kung balikan ta katong gibasang ikaduhang unang Tesalonica 4:11,
naghisgot sa ato ng nakita sa pagtingwa, sa pagpuyo nga malinawon, sa pag-atiman sa inyong kaugalingong bulaton o sa pagbudlay ginamit ang inyong makamot. Doon na day tay bulaton nga kanang bulaton isip atong trabaho. Kung hisgutan ang bulaton o trabaho sa mga ministro sa PBCM, Bradron, gitulo ba sa Biblia unsang bulaton o trabaho sa mga ministro sa PBCM kung magpamatuon? Gitudlo kini sa Biblia, Reverend, o kaura tong pahayag sa usa sa tinun-an ni Kristo nga mao si apostol nga si Pablo isip ihimplo sa atong kapanahonan usab nga mo'y atong giatiman. Kining nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 15 gingon sa pagbahayag, paning kamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa atubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Busa kung gitawag naman ang mga katawan sa Dios nga magtatrabaho, doon na sila buluhaton sa unsang paagi sa ilang buluhaton nga matud pagani dili kana ikaulaw sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Nakita nato kung saon ang hubad sa Biblia nga King James Version, Bradon, nga ang pinade gitawag nga bugna o ang Santiago gitawag nga Hakubo. Kining giingon nga usa ka magtatrabaho nga dili kinanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanulo sa pulong sa kamatuoran. Giyon sana kini pagsulti, Bradron. Gipahayag kini nga mao na kini gitawag og magbubuhat. Kining magtatrabaho, magbubuhat ni siya nga trabaho niya magtudlo gyud sa pulong sa kamatuoran. Basahon ako ang unang hubad sa King James Version nga ang ilanan ang pinadayag tawag og bugna unya ang Santiago tawag og Hakubo. Mao ra gyapon, Reverend, sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 15 nga akong pagabasahon giingon, magkugi ka sa pagpakita sa imong kaugalingon nga nahamutan sa Dios. Usa ka magbubuhat, magtatrabaho o magbubuhat, usa lang ipasabot nga walay iga kaulaw. Mahibalo nga mubahin-bahin. Doon na po dahil pagbahin-bahin. Doon ay kahibalo po dahil sa pagbahin-bahin sa asa? Sa pulong sa kamatuoran. Mao kini ang importante nga usa ka magbubuhat o magtatrabaho nga dili daw magkakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa kamatuoran, kana di ay magapanudlo sa kamatuoran nga dili nato igakaulaw nga mahibalo tang mubahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Muni nga atong bahinon, kung balikan ta ang gisulti ni Luke case ganina, matod pa niya, wag ka lang makinig, gingnan niya si Orencio Ayag, dili ka lang mamati, magbasa ka ng Biblia, iyang gituluan nga ipagbasa sa Biblia, para malaman mo kung ano ang lahat ng nakasulat na katotohanan. God bless. Makuha man daw nimo ang katotohanan o kamaturan kung magbasa ka sa Biblia. Kinabay tinod igsoong Orencio Ayag? Tinod ba ang giingon ni Lokis nga matod pa niya, magbasa ka lang ng Biblia para makuha daw ang katotohanan? Sa tinodili, nga naman, sa panahon kang Kristo, katong nagbasa og kasulatan, iyang gisaway. Unsay prueba niya ni nga kamaturan, Brad Marshall, nga gisaway ni Kristo katong mga nagbasa sa kasulatan kay dunay una nilang buhaton. Ay ang prueba nga nagsaway ang atong Ginoong Kristo. Pero sa dili pa basahon sa kaubang ministro, Reverend, katong gibalik na to og display ang comment ni Lucas nga matud pa niya magbasa ka ng Biblia sa to, doon na giday pagsusi. So ang makatawan sa Dios, doon na giday buhaton nga pagsusi. Atong i-display o basahon ko na kay pabor ko na, Reverend, nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo, ang mga katawan na kinahanglan magsusi gyud sa kasulatan. Sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39 40 sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, basahon nako. Ingon ini ang nakapahayag. Ato i-display before kining comments ni Lucas aron sa pagkuha na to nga naagi day ni nga sistema na kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagahuna-huna man kamo nga pinaagi nini makakaplag gamos kinabuhing dayon. So ang usa day nga makakaplag sa kinabuhing dayon kini day pagsusi sa kasulatan. Mao man gihuna-huna pod lugar sa uban nga makaplagan nila ang kinabuhing dayon pinagi sa pagsusi sa kasulatan. O
Unya gingon pa dinhi ngani kini mao ang nagapanghimatuod mahitungod kanako apan dili kamo moari kanako aron unta makabaton kamo kinabuhi. Mao na nga sa comment dayon nga gibalik kag gini na paglisplay mga higalag magigsunan nga gibasa ni Reverend mao tong comments ni Luke Kiss. Huwag ka lang makinig, magbasa ka ng Biblia para malaman mo kung ano ang lahat ng nakasulat sa katotohanan mo na Rep, ang naka-comments. Na, makuha ba nga gingog? Huwag ka lang makinig sa kanila, magbasa ka ng kasulatan. O sa gibasa ni Brad Ronnie, pamahayag sa atong Ginoong Hesukristo sa mga katauhan nga nagbasa sa kasulatan sa panahon kung balikan ta. Klaro, ang nag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo mabasa sa Biblia sa Juan 5:39 o 40. Itong imong gibasa, Brado. Giingnan niya, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Kaya naghuna-huna man kamo nga pinaagi nini makakaplag kamo sa kinabing dayon. Ngani kini mao ang nagpahimatod mahitod ganako kanang gibasa daw nga kasulatan pero man sila kasabot. Apan dili ka mo muari kanako aron unta makabaton ka mo kinabuhi. Kinahanglan di ay nga dili di ay ang pagbasa sa kasulatan muuna di ay sila sa pag-ana sa kamaturan nga mong atong Ginoong Hesukristo kay siya may nagingon nga siya ang kamaturan sa Juan 14:6. Kay sa pagduol nimo sa atong Ginoong Hesukristo, ang atong Ginoong Hesukristo mutudlo kanimo. Ayon ang priba Brad Mario nga ang atong Ginoong Hesukristo mutudlo gyud sa iyang mga katawhan. Mausab nga sa atong panahon karon, kinahanglan dili mo diretso pagsusi sa kasulatan. Kinahanglan nga mangita siya kamaturan dayon dito sa kamaturan kung makaplagan niya dito siya tuluan sa kamaturan. Ayon ang priba nining atong isulti Brad Mario. Ani ang priba Reverend sa nakasulat sa basahon sa Juan sa iyang kapitulo 15 versikulo 16, ingon nini ang nakapayag. Kamo wala magpili kanako, hinunua, ako mao ang nagpili kaninyo, og nagtudlo kaninyo, aron managpanglakaw kamo, og managpamunga, og managlungtad ang inyong bunga, aron nga pinaagi sa akong ngalan, igahatag kaninyo sa amahan ang bisan unsang butang nga inyong pangayoon kaniya. Nakita nato. Ang gisgutan sa Biblia, kamo wala magpili kanako, hinunua ko maong nagpili kaninyo, og nagtudlo kaninyo, aron managpanlakaw kamo, og managpamunga, og magalungtad ang inyong bunga. Di, si Kristo, kay nagsusi man tong mga tao sa kasulatan, yung Kristo, naghuna-huna mo sa pagsusi sa kasulatan. Pero dili mo muari kanako aron unta ka mo makabaton og kinabuhi. Kay ngano man siya ang magatudlo. Busa sa nakabaton nagtinun atong Ginoong Hesukristo, giingnan niya, wa mo magpili nako. Ako ang nagpili kaninyo og nagtudlo kaninyo aron managpanlakaw kamo. Karon kay si Kristo di ay nagtudlo. Ngano man kaya nga atong Ginoong Hesukristo gitugyanan sa tanang mga butang sa amahan. Og tungod kay tuwa na kang Kristo ang maong mga butang, si Kristo na ang mutudlo sa iyang mga tinunan o sa mahimong tinunan, dili kay mo largo silang basa-basa sa kasulatan. Ay ng priba Brad Marcial, sumala sa Biblia. Niyang priba Reverend sa nakasulat sa Biblia sa Mateo kapitulo 11 versikulo 27 hangtod sa 28 hangtod sa 30. Ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan, ug walay nakaila sa anak gawa sa amahan. O walay nakaila sa amahan gawa sa anak. O kaniya kang kinsa igakhimuot sa anak ang pagpadayag sa amahan. Umari kanako kamong tanan nga nabudlay o nabugatan o papahulayan ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo o pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop o mapabsanon sa kasing-kasing. O makakaplag kamo pahulay alang sa inyong mga kalag. Kay masayon ang akong yugo ug magaan ang akong luwan. Mao kana ang nakapahayag, Reverend. Nakita nato, matinaw mga mahal namong tigpaminaw nga ang atong Ginoong Hesukristo unsay iyang giingon sa 11:27, nagingon ang atong Ginoong Hesukristo nga ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan.
kung ang mga butang naa na kang Kristo kay gitugyan sa man, maong sa bersikulo 28 gitinaw, umari ka nako kamong tanan nga nabudlay og damugatan og papaulan ko kamo. Sa bersikulo 29 klaro, isangon ninyo ang akong yugo, diyakan ninyo og pagtuon kamo gikan kanako. O di klaro, ngay pagtuon dita sa atong Ginoong Kristo kay masayon ang iyang yugo ug magaan ang iyang luwan. Dili ay kay nagsusis-susis kasulatan sa masagingon ni Lokis. no? Nga magbasa ka lang ng Biblia, but niya ipasabot nga makuha mo ang katotohanan. Dili kay kung walay magtudlo nimo, asa ang direksyon ni anak. Busa kung naana ang kamaturan, gawas kung wala pa diha ang kamaturan. Magbasa ta sa kasulatan, pero dili garantiya nga mutudlo na ditong asa na. Kay ang kamaturan, ang Dios magagamit og kasangkapan para mooy magpahibalo. Busa mao nga gidala nato kini kontinuod si Master nga katumanan sa Espiritu Santo nganong do na may mibiya sa PBCM ug ang uban nagtukod og pundok pahilo na lang kay giplastar na mo ni. Karon pagkagitudluan na sa atong Ginoong Hesukristo, sama sa ato abredon nga gitudluan na ta sa Espiritu Santo. Si Master katumanan. Si Master. Sa pagtudlo ni Kristo, di na nay sinugo. Pagkatinudluan, pagkasinugo, gipadala mo ka kay na may tugon nga ipagmisyon, brethren. Tinood. Unsay gisulti kung sinugo sa Dios na brethren, may kasaypanan ba kung magsulti na ang sinugo sa Dios? Wala, Reverend, kay sinugo man siya sa Dios, ug ang priba niini, dili mabasa nato sa Juan kapitulo 3 bersikulo 34, ingon ini ang atong mabasa. Kay siya nga gipadala sa Dios, magasulti man sa mga pulong sa Dios. Sanglit sa walay sukod, ang Dios nagapanghatag man sa Espiritu. Nakita nato, siya daw nga gipadala sa Dios. Gitudloan na lagi. Magasulti man sa mga pulong sa Dios, sanglit sa walay sukod, ang Dios nagapanghatag man sa Espiritu. Mo nang kabalo na din, mubahin-bahin, brethren, nga magapadudlo sa kamaturan nga dili maulaw sa pagpanudlo sa kamaturan o mahibalo na mubahin-bahin aha kining kamaturan. Pagkadili sinugo, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, brethren, labi na kanimo igsoong Orencio Ayag, matinaw sa Biblia, kapag kadili sinugo, mugawas ang dautan og maayo. Kay kung sinugo nga matudlon lang na matarong, ay nagpriba sa Biblia, Brad Marcial. Reverend, atong pagbasahon din sa nakasulat sa Lamentaciones, Kapitulo 3, versikulo 37 hangtod sa 38. Mo kini ang nakapaya. Kinsa kadtong nagaingon og nanabo man sa diha nga wala magsugo ang Ginoo. Gikan sa baba sa labing hataas, dili ba mugula ang dautan og maayo? Unang-unang pahayag. No? Sa atong gipangutana ganina, Brad Marcial, Brad Mario, Brad Ron, nga kung dili siya sinugo, unsay mahitabo? Dili lon gamaturan. Mugawas diha ang nasagol na maayo na dautan. Unsay gingon sa Biblia? Kinsa katong nagaingon og nahanabo man sa diha nga wala magsugo ang Ginoo gikan sa baba sa labing hataas, dili ba mugula ang dautan og maayo? Kung wa kuno ka sugua sa labing hataas, mugula daw gyud kuno na ang dautan og maayo. Kinsa kining hataas sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Mario? Sumala din Reverend sa nakasulat sa Biblia, Salmo sa iyang kapitulo 83, 18 gingon dinis pagpahayag mga kaigsunan. Aron sila makailang nga ikaw lamang kansa ngalan mao si Jehova. Ikaw lamang ang hataas uyamot, ibabaw sa tibuok nga yuta. Sa nakita nato ganina sa Biblia nga nabasa nato sa Lamentaciones sa iyang kapitulo 3 bersikulo 37-38, kinsa daw tong nagaingon og nahanabo man sa diha nga wala magsugo ang Ginoo. Wala daw magsugo ang Ginoo gikan daw sa baba sa labing hataas,
Wa man magsugo kuno ng Ginoo nga kanang baba niya ng Ginoo nga gitawag og labing hataas, dili ba mugula ang dautan og maayo? Sa gipatin-aw kinsa ning hataas nga kung wala kasuguan ini, mugula ang dautan og maayo. Sa gipakita sa Salmo, matinaw, ikaw lamang ang hatas o yamot sa ibabaw sa tibok nga yuta. Kinsa? Si Hiuba. Kinsa man ni Hiuba? Dios. Buti pasabot lamang nga kung dili ka sinunggo sa Dios, magkamuritsig ang agi, may dautan, may maayo nga mugula diya sa sistema nga pagpamaton. Por iso, igsoong Orenso ayag, niining paagiha karon mahayag pod ang mga kamator nga among igapadangat kanimo. Kung sa Cebuano nga gingog giayag kanang ayag ba brethren? Nang gitikay ba? Ikaw nga nag-apelidog ayag, wag ka maayag. Pero kining gitawag og kauban namong ministro, maunay mo ayag, mulaglag nga matud pa sa imong gipay kaganina sonan, nalihis sa katotohanan. Karon, lumihis sa katotohanan. Ang Espiritu Santo kay mauman si Master sa ato ng natuuhan, igsoong Orencio Ayag, ilabi na kang mamay luayon nga nag-heart, no? Nga si GC may tinon nga ngalan ani brethren. Ato makita nga ang Espiritu Santo sa di pa gibuhat kini sa uban nga nibulag o labi na sa kang makarayo o kang dani nga nagtukod sila nga nagpasalaag, gisulti na nida ani Master pahilo na gani. Di ba kompletohon namo? Kini hinuon nga kung giingon man nga naay mga pangutana, importante man kung tinuod si Master nga katumanan sa Espiritu Santo, nganong doon na may mibiya sa PBCM o ang uban nagtukod og pundok, mamanay atong gitunan. Nakapasabot hinuon nga tinuod ay nga si Master Espiritu Santo. Wa pa ni buhatan nila, gipropesya na ni Master. Abilidad sa Espiritu Santo nga gipahayag na sa atong Ginoong Kristo nga itudlo na niya o isugilo na ang butang nga umalabot. Hay nang prueba, brethren. Okay, Rip, ang prueba basahon ako sa Biblia nga may tatag 70 Adventist Church dinhi sa Juan kapitulo 16 versikulo 13 ngadto sa 15 ang akong pagbasa mao ni ang nakasulat. Inigabot sa Espiritu sa kamatuoran, mao ni Espiritu Santo, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibok nga kamatuoran. Kay siya, ang Espiritu Santo, dili magasulti siyang kina o galingong pagbulutan. Hinunua ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti, o ang mga butang nga umulabot, iyang igatugan kaninyo. So magsulti siya sa mga butang nga umulabot. Kining Espiritu Santo nga mga panudlo, sumala sa atong gibasa, magatultol sa tibok nga kamatuoran. 14. Siya ang Espiritu sa kamatuoran magapasidungog kanako, ngadto kang Kristo, pasidunggan dahil si Kristo nining Espiritu Santo, kay siya, ang Espiritu Santo magakuha man sa mga butangan niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Diba nanta ka ganina Reb nga sa Mateo 11:27 nga didto ang mga butang kang Kristo, didto pud ang tawo magtuon. Pero sa dihang kuhaon day kini sa Espiritu Santo ning mga butang, muhimo siya sa pagpasidungog unya sa gibasa sa ibabaw magatultol siya ngadto sa tibok nga kamatuoran. 15. Atong pagabasahon giingon sa pagbayag sa Biblia, to i-display niya, ang tanan nga ginahuptan sa amahan kini ako, matud pa ni Ginoong Hesus, mauman gani nga giingon ko nga siya referado sa Espiritu Santo magakuha sa mga butang niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Sa bersikulo 13 sa kapitulo 16 gitin-aw inigabot sa Espiritu sa kamaturan. Kini siya ang magatultol kanyo ngadto sa tibok nga kamaturan. Unya gi-highlight na to og yelo, giingon hinunua ang iyang madungog mao ang iyang igasulti og ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an ganinyo. Di magpropesya di ay ang Espiritu Santo. Igsong Orencio Ayag. Ngano? Kay iya mang bulaton. Kung si Master nato dili mao ang Espiritu Santo, tud kay ang makabatian na importante man gud ang pagtambong adtong panahon nga si Master ang kikinabi nato. Pero kung wala man, adunay mga
ginatawag og basahon nato sama nining mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao na nadiha sa atong mga basahon ang mga gipangsulti ni Master Busa. Silbi nato maoy maghatag ka nato giya. Kung isulti niya ang mga butang nga umalabot, unya kay katong butang nga gikuptan ni Kristo gitugyan man to sa amadya kaniya. Pag naa kang Kristo, siya na ang manudlo. Pagka naa na sa Espiritu Santo gikuha ang maong butang kang Kristo, ang Espiritu Santo na po'y mutudlo. Sa ato pa, adunay tinudloan sa Espiritu Santo. Usa na gani nis makaray, ako gani ang gisugo ni Master nga magtudlo. Karon ibis nagtudlo tag kaluwasan, brethren, kita na may luwason sa atong tinudloan. Una-una, igsoong Orencio Ayag, mga mahal lamong tigpaminaw. Kung naa kay tudluan para sa kaluwasan, para maluwas tong imong tudluan, kay kaluwasan man. Unya, takulahaw lang kung muundang o magtukod na siya laing pundok, ikaw na iluwason. Makatarunganon man na niya, ang imong gitulo nga paagis kaluwasan, morpi ang itulo paagi aron ta maluwas. Ngano nga man maluwas nga nagwali man taan ang kaluwasan nga inyong gitulis. Mga tulisan mong dagko. Katawanan ba nagluwason ninyo? Mga Pero tulisan sila yun. atong ipakita sa Biblia nga tungod kay ang Espiritu Santo mauman ang magtudlo na sa butang o magkuha sa butang di kang Kristo. Si Master may katumanan. Kining Espiritu Santo puli na sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay priba, Brad Marshall, kining Espiritu Santo nga magtudlo sa tanang butang puli na sa atong Ginoong Hesukristo. Ato lang pagabasahon rin, nini sa ang pulong sa Dios, nini sa nakasulat sa Juan 14:26, apan kun makagikan na ako, matud pa sa pagpahayag atong Ginoong Kristo, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako, siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang o magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa, Rib, kaning Espiritu Santo dahil kapuli kini sa atong Kristo. Matinaw nga ang Espiritu Santo nga giingon nga magdadasig na kay modasigon. Busa wa ta maluya, di ta angay maluya igsong Orencio Ayag, tanang mga kaigsonan nagsunod sa atong programa. Kay tanang ebanghelyo ni Master among iladlad unya kining nagpatuo nga na mas Master nagsulti na mo matingar bata ning tawana ning bataan na ba. Si Master kunoy nagtudlo nila, ilang gisunod kay na kunoy ilang gipamatian. Una na nagigisulti ni Master ilang lalison. Di ba naburingog na mo anang tungurat? Yaw, kaya ang Espiritu Santo magdadasigman. Kana ang gipadala. Matod pa, ang magdadasig nga maong Espiritu Santo, maong ipadala sa man, puli ka nako kay iyaman nang gipangamuyo sa Juan 14:15-16 ngadto sa city nga mga muyo siya sa amahan aron ipadala ang laing malaban nga maong Espiritu Santo. Di gipadala na sa amahan ang Espiritu Santo nga puli og kini siya mao pud ang magapahinumdom sa gipamulong ni Kristo nga doon na di gipamulong si Kristo nga subayon sa Espiritu Santo. Pagkamupuli na ang Espiritu Santo, siyempre, nyatong tungura nga si Kristo mooy nagtudlo sa tanang mga butang. Kolosas 1:27-28, si Kristo mao ang giwali sa tanang dapit sa mga tinun-an. Kay dito naman kang Kristo ang maong mga butang. Pagkagikuha na ang maong mga butang sa Espiritu Santo nga sa ato nang makadaghang pagtuon, natuman sa atong magtutudlo. Kung natuman na, dili na pwedeng tumanonon pa. Correct. Pag may katawhan na, di na pwede nga mag-utro na pong katawhan. Kaya natuman man. Karon pag matuman na, brethren, ang wali nga Kristo nga giwali sa unang mga alagad nga nag-una nato. Pero kung atong kwintahon gikan sa una, ang amahan man. Ikadong hugna nga pagpangalagad ang atong Ginoong Kristo. Ikatulo nga panahon sa atoa, pero kung isgutan na itong una nga nag-una sa atoa, ang kang Kristong panahon. Nagtugon ba ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo sama ni Apostol Pablo? Ngano nga Espiritu Santo ng atong giwali, nganong dili mangyud Hesukristo sama sa giwali sa ubang relihiyon. Igsong Orencio Ayag.
Brad Ron. Ang tubag niya na, Reverend, nga sa imong pangutana, nagtugon ba ang mga tinunan ni Kristo? Adunay gitugon ang mga tinunan ni Kristo nga kining ilang pagwalis nga ni Ginoong Jesucristo, dili ni magpadayon kay dili pa maong kahingpitan. Kay buti pasabot, Brad Ron, may hingpit pa ka moabot. Oo. Pagka moabot na ang hingpit, dili kay ang hingpiton pa. Tinuod na, Lain pang mupahingpit sa hingpit na. kung doon na may muhingpit sa nahingpit na piki na na. Kantong nagsultian na, nabutang to sa gitawag og kuwang sa kaguol. Tinuod. Pero kung i-shortcut, kuwang gol. Niyari, basahon na to ang Biblia, nga Maayong Balita Biblia o sa Catholic Edition Hiligaynon. Ari ko mabasa sa bahay ni Pablo sa unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 9 o 10, igingon sa pagbayag. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, hindi pa himpit. Pero kung ang himpit magabot, ang di himpit magatiliwan. Timanan nato mga igalag mga kaigsunan sa gibasa ko, nag-mention si Pablo nga doon na sila giwali nga pulong sang Dios, nga gihatag daw kanila kanang bugay, hatag mana, pero matod pa ni Pablo, dili pa hingpit. O niya nag-mention po si Pablo nga doon na kuno'y hingpit pod, nga muabot, o niya ang dili hingpit, magataliwan or mawala. Ang pangutana, Brad Ron, kay doon na may hingpit nga moabot, o niya ang dili hingpit mawala man. Ang dili hingpit katong pagwali nila sa pulong sa Dios. Sinod. Hain ba ang pulong sa Dios nga ilang wali pero dili pa hingpit, pulihan pa to, Brad Ron, kay mawala pa to. Ang tubag, Reverend, mao kana ang pagwali mahitungod kang Kristo. Basahon gyud pa nako ang pahayag ni Pablo Rib dinhi sa Biblia nga Maayong Balita Biblia Catholic Edition Hiligaynon dinhi sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 ang akong pagbasa. Gingon gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios muning giwalin nila ni Pablo pero dili hingpit og kadtoy mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. O nakita nato mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw, igsoong Orencio Ayag. Kanimo kung nagsunod man ka law case. Ikaw igsoon pod nga GC Loayon, Mamay. Nakita nato nga ang pulong sa Dios nga ilang gisulti kaganina no sa 13:9 ug 10 sa unang Korinto kung balikan nato. Ang giingon kay ang aton ihibalo, ilalo kang kibalo, kag pagwali sang pulong sang Dios, ang pagwali daw sa pulong sa Dios, nga ginbugay sa aton, hindi pa hingpit, gihatag daw nila, pero di pa to hingpit. Pero kung ang hingpit sa Dios, mag-abot, ang di hingpit magataliwan, doon na gihingpit ay mo abot, nga ang pag-abot na sa hingpit, mawala na tong dili hingpit. Pero kung sa tong pagwali sang pulong sang Dios, nga ginbugay, kanila, o gihatag nga, hindi pa hingpit, mo tong ibasa ni Brad Ron ang Roma 10:17 sa Maayong Balita Biblia nga hiligaynon, gingon gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Mooy balaan nga rason, Brad Ron, nga wala nata magwali sa atong Ginoong Kristo kay nasayod ta sa atong dapit nga katong pagwali sa atong Ginoong Kristo gisulti na sa mga nagkupot, giintrigaran niya na sama ni Apostol Pablo nga mawala pa di gato, dili pa to mao ang hingpit. Busa kung tinuod ka Reverend kay mao may atong gihimong basihanan sa atong panahon nganong dito magwali Kristo tungod ning pahayag ni Apostol nga si Pablo sa unang Korinto 13:9 Roma 10:17. Pero dili ato silang gipasakitan sa ilang kaugalingon kung aduna may ilang pagwali sa kang Kristo, brother. Dili ninyo kami masaypan unta niya na mga higala nga nagkakalain reliyon. Sundan ng ninyo ang gibasa ng mong Biblia, inyong makita. Busa, dili kami naghatag og kaguol sa inyong kasing-kasing. Og ang atong susiyon, kung dili man ang wali nga Kristo, ang wali ba nga Hiyuba, Brad Mario, ang ilhanan nga maoy matawag og hingpit puli sa atong Ginoong Kristo kung mawala ng walihan? Dili Hiyuba, Reverend. Pero sa dili pa nimo basahon Brad Mario, ang dili Hiyuba nga wali, may siguro Reverend nga ato sa susihon kung unsa bagi di ining hingpit nga gipasabot nga wali nga kadtong dili hingpit nga gihisgutan ni Pablo nga pagwali mo montong pagwali sa ngalan ni Kristo mawala man to. So do na gyoy wali nga hingpit
nga dunay mga tao nga modala niini para mahibaluan nila nga mao ni ang hingpit nga wali nga patalinghugan nila. Sakto lang yapon Brandon, ato lang lugar tong giuna. Ay bisag asa man Bisag asa. sa unahon, no? Pero mas maayo pod nga kung mawala man ang wali nga Kristo, unsay wali nga sunod nga puli sa atong Ginoong Kristo, wa may lain. Nga ang mupuli sa kang Kristo Brandon sa ang pulong sa Dios nga Biblia sa 14:26 Espiritu Santo man. Espiritu Santo man. Di modo kay Espiritu Santo man ang kapuli. So, ang maayong balita nga gingog hingpit mo gini ang wali sa Espiritu Santo. Anong nakahukom ka nga mao gina Brandon? Mabasa ba sa Biblia? Mabasa kay Reverend. Summarize ko lang Mateo 28:19. Tulo raman ang na-records Biblia. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Sanglit ang Espiritu Santo kapuli man sa atong Ginoong Jesucristo. Edi doon may mulugar karon nga magwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Ug mao gina ang iwali. Basahon ako Reverend gitagna kini sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo mao si apostol nga si Pedro. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 niya. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang anini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Niya na ang pag-claim sa katumanan nga makadaghan nga gi-claim nato Reverend sa walay ko kaulaw. Sa walay ko kaulaw ang katumanan nga mga tao nga gitagna nga magwali sa dapit sa Espiritu Santo mao ang pagtulunan sa PBCM o ang mga ministro. Karon duha na ang inyong napatalinghugan. Ang PDM Katong nag-una ganina. nag-claim pod nga sila pod kuno walay ko kaulaw nga mo-claim nga sila kuno ang katawan nga katumanan nga nagwali sa Espiritu Santo. Unsang matanga sa maayong balita, Brad Jiggy, nga kung dawaton para kana sa kaluwasan og mapatikan o matimbrihan ang tao sa timbre sa Espiritu Santo kung dawaton niya ang maayong balita, unsang matanga sa maayong balita. Ang ato nang basahon diri sa Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Sa unang Pedro. Unang Pedro. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipakahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manulunda nang andoy sa pagsudong. Sa way ko kaulaw Brad Makarayo nga ang katumanan niini kita nga mga ministro sa PDM. Kita nga nagwali kay ang stand nato sa PDM nagwali man ta sa Espiritu Santo. Kung nag-ingon sila Brandon, nga walay ko kaulaw, gusto ba sila anang puntuha nga wala nila ikaulaw ang pagwali sa Espiritu Santo Brandon? Sa una nga dili pa nagbarog husto pero kay nibiya man sila sa PBCM dili na nahusto og ang terminong gamiton nga walay ko kaulaw sa tinuod lang mga walay ulaw. Nga naman Brandon nga wa may ulaw. Tungod kay mga tulisan kini sila sa pagpamatuod Reverend. Unsay yun, tulisan sila. Unsay gitulis nila Brandon sa pag matod pa nimo pagpamatuod sa pagpanulis nila kwarta? Dili, ang pagpanulis mao ang pagpamatuod sa mga pulong sa kamatuoran nga ang orihinal nga mo pasabot mao ang katumanan nga mao ang PBC mao ito nang atong ipatagad. Kung magpatalinghog mo, asa mo patalinghog? Sa orihinal nga PBCM o sa kawatan o tulisan nga PDM. Nganong gyud sa namog tulisan nga naman doktrina sa PBCM mo gyapoy ilang gisangyaw dina sa PDM. Kanang gitawag Brandon og padim. Padim. Pulos. Gitawag og pangawat, awat-awat, Danilo Macarayo. Muna padim. Muna natay rason Reverend nga moingon tag sila mo'y mga kawatan og tulisan. So magbalihon ninyo. Kamong nagsunod sa PDM, ingna gani nga ang PBC mo'y tulisan. Unya ang PDM mo'y genuine original. Ingna. Mao nang tubagan ko no sa debatihon nato ng puntuhan. Mao na nga kung magpatalinghog man mga higalag magigsunan labi na sa mga PBC mga dalas PDM, ari sa original magpatalinghog dili sa piki nga kawatan og tulisan sa pagpamatuod sa kamatuoran. Kanang katarunganan ako pa ana og ni Macaray pa sa una kontra ni Bindilyo siya og ako pa ana Bindilyo anang imong katarungan magbukot ako gabol di ka magbukot ani gabol Macarayo sa una nindot kay paminahon nga kung makabintaha siya kang Bindilyo punggak ang argumento mo pero karon basta mo gawas na Brandon nga di na nahimong sinugo mugula na ang dautan og maayo ang maayo diha ang pagwali sa Espiritu Santo kay maayo na pero kanang nadautan kay tinulisan mang paagi gibalhin na nila sa sudlanan imbis og isda palagi Brandon ang doktrina nato
nakasulod na sa bukag. No. Gikuha nila ang isda nga atong doktrina, gibalhin diya sa plato. Nga ang plato mao ang padim, ang ato mao ang PBCM. Nakaron, nganong di pod ang wali nga hiyuba mao'y atong ipamatuod nga hingpit. Tungod kay ang wali nga hiyuba dili na naitulo sa panahon pa sa mga propeta, gisugilo na ng daan. Hain ang prueba, Brad Mario. Ingon niya ang nakapahayag ni Beren sa nakasulat sa Biblia sa Jeremias sa iyang kapitulo 31 versikulo 34. Giingon niya sa pagpahayag, ug sila dili nagayod magtudlo ang tagsatag sa katao sa iyang isig katao ug ang tagsatag sa katao siyang igsuon sa pag-ingon, ilhon mo si Jehova. Kay silang tanan managpakaila kanako. Bisag diya ra ta no. Gitinaw busa sila dili na gyud magtudlo ang tagsatag sa katao siyang isigataw ug ang tagsatag sa katao siyang igsuon sa pag-ingon, ilhon mo si Jehova. Kini igsoong Orencio Ayag mo ni imong gingon nga gidala sa mga Jehovah's Witnesses. Mao na nga wa man pud lagi sila kay balo kay dili man sila kamaturan. Busa mao ni ang kamaturan diri sa PBCM. Pagka natuman na, dili na pwedeng pagatumanon pa kay si Macarayo ra nagsulti nga ang pagdawat na nimo sa PBCM diya sa wali nga Espiritu Santo, nga patik nga Espiritu Santo, mo na ang hingpit. Busa ko, mo na ang hingpit na makakana nga imong ipaalagad pa diya sa padim. Unsay prueba, Bradron? Atong paminawan ang tingog ni presidente o founder sa PDM. Sa padim. Sa padim nga mao si Macarayo nga siya mismo nga ang kahingpitan sa pagdawat diyan na gyud sa pagpangalagad sa PBCM. Sa to pa wagilo na ang PEDM Macarayo. Atong paminawan. Imo mang giingon nga basig na saipan lang na sa mga ministro sa PBCM nga pahunungon. So ingon ana nga sistema. So ang atoa diya karon, ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat, mauna na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. Ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat, mauna na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. Tinuod nga pagpamatuod ug utrohon pas PDM bakak na nang dako. Unang tulisan sa pagpamatuod. Igsong Orencio Ayag, panglas no, dito sa unahan atong ipakita Video ni Sergio Haron. Okay? Atong ipakita nga mo ni ang priba nga mo pamatod, nga gisultihan na daan, nga magtukod niya siya iyang pundok. Iyar bang ipamatod nga, si Master nagsugo na mo, kayo imong ignog si Satanas, Way mo to oh. may mo to. Si Master gi imong gamiton, pero si Master nagpasidaan na sa usa sa mga ministro. Nga atong pamation si igsuon nga Sergio Haron. Okay. Sa una sa tig-alot pa ko ni Master. Si Master na istorya nako nga Sergio, may kay mo wali si Macarayo da. Wow, Master, may kay mo wali. Yan siya nga. Muabot na ba ang panahon, Sergio, nga? Magtukod ang iyang kuan. Nang maglain na siya. Yung ko nga. Mao, Master. Siya, magtukod ang iyang kuan. Pundok. Mao na yung istorya ni Master. Sa tinuod lang. Natuma na karong mga panahon na. Ako, wa ko mutuo nga. Nga na, bisag si Master, gituuan ako nga, kuan, Dios. Pero, di ko makatuo kay si Macarayo. Die hard ba kayong Master? Magwali. Mura ba po si Reverend. Nagkauban migwali. Pero, wala ko daw mga ingana dahil tinuod yun ang naabot yun ang panahon nga tinuod yun ang gingon ni Master nga maglain siya giyahang kaugalingon nga pundok. O nakita na to, ingon si Master, iyang kaugalingon na pundok. Mga mahal mong tigpaminaw, igsong Orencio Ayag, samot na gyud nga di ka maayag. Ang apelido ramay na ayag. Pero wala man maayag. Nay nag-aplidog dili ayag pero mao mahinuoy nangaayag. Nangayagyag po ang ilang mga baho. Nakita nato ang kamaturan. Busa mga mahal mong mga kaigsunan o tigpaminaw.
ang gibuhat namo dili nakapasakit diha sa inyong tagsa-tagsa ka kaugan kay wala mituyo nga pasakitan mo. Gumikan lang nga mawala ang wali nga Kristo, mawala ang wali nga iba. Nabasa man sa Biblia. Kami ba'y nagbuhat sa Biblia? Dili. Ang Biblia nga inyong gigamit, kung daghan man mong Biblia, daghan po ang among gigamit nga Biblia to prove nga dili sa among kaugaon. May abot naman ang oras, mo na giingon. Dirita sa pagtulon ang PIBSIM sa dili pa moabot ang kalaglagan. Makapanuna na kita dili diya sa PADIM, sa PBCM. Kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, ug sa alan sa magtutulo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa kauban nga mga ebanghelista o ministro. Ini ang inyong isuon, Brother Marcial de Leon. Kiniusab niyong igsuon, Brother Mario Warlito Sabit. O kiniusab ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang tagna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.